nako i-share sa inyo kadali. Okay, kani familiar man mo ni nganing movement sa ang tawag ni uptrend nya, kani paubos ang tawag na downtrend. Okay, di ba akong first video guys unsaon pagbutang og support and resistance. So atong hisgutan karon unsaon pagbutang og support og resistance pag ang price downtrend or uptrend. So ingani ni, okay, natay uptrend na price sa market, mara siya uptrend na siya. So but nga na doon na siya support sa ubos lang gyapon diri mo ning ubos niya. Ang resistance sa taas na, okay, mara gyapon sa downtrend. Pag downtrend ang resistance na diri sa taas, ang support na diri sa ubos. Gets niyo? Okay, karon natay uptrend, tapos natay support sa ubos, resistance sa taas. Nya sa akong first video, di ba nag-ingon ko buy, support, sell, resistance. Mara gyapon na ni. But nga natog support ug resistance para kabaluta sa tamo buy or sa tamo sell. So mag-buy ta sa support, mag-sell ta sa resistance, buy ta support, sell ta resistance. Okay, simple lang. Downtrend, mara gyapon natay resistance sa taas, support sa ubos. Buy ka sa support, sell ka resistance, buy ka support, sell ka resistance, buy ka support, sell ka resistance. Okay? Simple lang. So karon ingani ni siya pagbasa sa uptrend na kay ngani. Kani kita uning atop kaning atop niya kani og kani, tapos kana og kani, sit kana og kani, okay? So ang tawag ni ani kaning mga triangle nila edge, kumbaga edge niya. Okay, pag uptrend ang tawag ani kaning edge niya higher high, okay, HH, higher high o higher low. Pag uptrend higher high o higher low. Kani mo gyapon higher high, higher low. Kani higher high o higher low mo gyapon. Okay, gets nyo? Pag ano po, reason sa nako. Pag downtrend po, okay, pag downtrend po, kaning atop-atop na akong giingon, kana og kani. Pag downtrend po, ano, like po ni, ang tawag aning sa taas, lower high, okay, LH, og lower low. Murag yapon diri, lower high, og lower low, og lower high na. Oops, namali ko diri. Okay, kani lower low ni siya. Okay, lower low. Okay, simple lang, mara na magbasa. Okay, gets na ninyo. Nya paki-take note lang kani or print screen lang ninyo. Okay, gihimo diri. Asa na to, kanina siguro to. Kani mo ni siya. Kani take note na ninyo. Okay, i-post lang ninyong video para ano ninyo. Okay, thank you mora.